Sa pag-meeting sa mga apostoles nga gihisgutan sa unang pagbasa, ang usas mga starring didto mao ang atong patron si Santiago. Maoy ni final og istorya kay siya may leader sa simbahan sa Jerusalem. Didto man sila nag-meeting og ang gamay nga kontrobersiya nga ilang sulbad mao ang pagdesisyon kon ipatuman ba ang palisiya nga gituman sa mga Hudiyo nga magpatuli gyud ang motuog Ginoo kinahanglan tinuli, circumcised. Nya kay ang mga pagano wala man sila ana. Mao to nga ilang gipamalandungan, sugo ba nis Ginoo o sugo sa tao. Nga ilang napamatud-an nga kana diyang pagka tinuli nga physical sugo ra gid na sa tao, cultural. Mao tong ningon sila dili nato papasanon og bugat nga palasunon ang mga magtotoo. Nya kanus-aman mo bugat ang palasunon sa usa ka tawo kon ang imong gusto nga dili niya gusto imong ipamugos niya. Tanawa ka ng banag asawa, niyang asawa na siya gusto. Ang bana nasa siya iyang gusto, niya di magkaparihas. Niya ipamugos sa asawa ang iyang gusto nga sundon sa bana. Niya ang bana sad iya sang ipamugos ang iyang gusto nga sundon sa asawa. Unsay resulta? Kay bawo na mo istubag. Karon ang atong mga politicians kinsa may kusog ang mamugos gyud sa ilang gusto, ang Duterte's group, Marcos group o Pinklawans group. Kana bang ilag yung ipatuman ba? Gusto ginila nga ang ilag yung gusto mo matuman. Ato nang panidaan kay kanang mga tawhana ingon ana di gid na sila angayan nga muda og katilingban. Parehara sa gud usahay kaning ato mga chapels dinhi mag-away nya maghimo dayog laing kapilya. Nya man maproblema tang pari unsaon paghusay. Nga buangon. Sige ampo Ginoo nya away. Hinaw di ginakalikayan. Bisan gani sa mga organizations. Bisan gani sa atong simbahan. Mga pari nag-away, mga obispo nag-away, hasta mga cardinals nag-away, mga madre samot na. Labaw na ni mga organisasyon sa linibakay to the backside. Onya, unsaon na paghusay? Ibutang gyud sunahona nga ayaw papasana og bugat nga palasunon. Sa termino pa ni Santiago sa to. Ito yung giingon din. Ang akong hunahuna mao nga dili nato samukon ang mga dili Hudiyo nga midawat sa Dios. Ang importante lang yun nga midawat sila sa Dios. Ayaw na lang sila samok-samukaan ng mga cultural. Grabe tawa na nag-sharing na mo dito niya. Nahitabo ra ba sa na din sa ato usahay. Kana bang particular kay tag balaod sa manang dress code. Dress code ba sa simbahan? Naagi uban nga ug musod kag simbahan di ka pasudlon basta ga sleeveless or nag-short. Siyempre kay di man gina siya nindot tan-aon. Pero sa pari usahay nindot sa na siya tanahon. Pero og atong i-relate sa ato yung pagsimbas Ginoo, layo ra gyud kay na siya. Dili siya haom sa atong culture. Kita dinhi ba sa atong culture? Nayusan nako kakaila nga missionary, classmate nako sa canon law dito pa ko sa UST, eskwela pa ko. Pag-sharing na namo about aning mga cultural practices.
Dito siya sa mission area nga mga natives nga ang mga tao dito, mga laki nagbahag, ang mga babae topless. Kana bang wa sila naritabon sa babaw ba? Nindot sa tingin ito tanahon. Nya hastagan ikuno ilang iro, ilang baboy, baktin, pasusuhon, usahay sa mga kuan, kanang mga inahan ba? Ilang idog o higda, ilang baboy, native jud kanang kuan jud ba kanang mga tribo-tribo ba dito sa bukid. Mao to nga siya man kuno na-assign dito, iya jud gipaningkamutan ang pagkuas mga tao yang instruction sa obispo, teach the people how to worship God properly. Yan, abot na to nga nagpista na sila, ni-instruct na sad kuno ang obispo nga let the people kana ganing wear their formal attire. O di mo sa iyang instruction nga wear your formal attire during the mass kay ang obispo mo ay momisa. Sus pag-abot dito ro simbahan na nagtaplis man ang mga babae, nagbahag man ang mga laki. Ang obispo pagkakita niingon dayon niya, di ba giingnan ti ka nga pasuloba ang mga tao sa ilang formal attire? Ingon sa siya, but bishop, mao man na ilang pinaka-formal attire diri. Nagbangi na ang formal attire sa obispo nga gihuna-huna ug ang formal attire sa mga tao kay kinsa maroy masunod ani? May mag-obispo mo. Pangutan na itong obispo dito. Padayon ko no silag misa. Padayon silag misa. Nakataplis ang mga babae. Nakabahag ang mga laki. Muna, ningon siya, dili sayon kaning gitawag og inculturation. Unsa man gyud ang tinuod nga culture nga common sa tanan. Nga kanang way makabalibad kay ang culture sa mga Pilipinos dili usahay acceptable sa mga Chinese. Ang kultura sa mga Chinese dili usahay acceptable sa mga Americans, di ba? Lain-lain man tag kultura bikaron unsa mang kulturaha ang common sa tanan. Gugma. Kanang paghigugma. Tanawa, kadaghang mga Pinay nga nakabana og lain-lain og nationality. Di ba? Nindot man kay sila tan-awon. Ang Pinay, porting Batanona. Ang dito Pikas, porting Tiguanga, gabawog ng lawas. Nya magsige sila yun, honey, come here. Nya musaway ka ana. Moingon ka ana nga, unsa man kaday nga, imo man ang apuhan, imong gibana. Dili, oy. Kaya ang ilang kultura dito, bisag 90 na ka, pwede ka mangasawa og 16 anyos. Kita din makakita tag Pilipino nga nagsungkod na, mga 85, makigminyog 20 anyos, magkatawa man ta. Akong mo, retire na tingin ko, ika 67. Basin pag makaminyo pa dito. Oy, katawa na to eh. Hilas-hilas ba ya, anak? Ayaw, ilan ang kultura dito? Sila pakialam, anak. Pero, ang pangutana, naghigugmaay ba sila? Kana mo'y pangutana. Unsaon man pagsiguro nga ikaw nahigugma sa imong isigkatao sa gugma nga Diyos nun. Yan sa man pagsiguro, be? Matod pa diri ni Kristo, pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, nagpabilin kamo sa akong gugma. Sama nga ako nagpabilin sa gugma sa akong amahan, pinaagis pagtuman nako sa mga sugo sa akong amahan. Ngunay pinaka main instruction, pabilin kamo sa akong gugma. Ayaw ginagamita ang gugmang tawhanon. Kaya ang gugmang tawhanon manggod, magpili kinsay higugmaon, pili ba? Kinsa maroy pilian kaayo o kinsay ilang higugmaon
sa atong mga politicians, ang Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Kanang pilian kay ba? Pareha na manghatag silag ayuda, ang ilang tagaan katurag yung ilang mga supporters. Nya kadtong dili mga supporters, ana magtan-aw ka diha, maglaway ra gyud ka diha. Kinsa man, mga Marcos Group, Duterte's Group or Pinklawans Group. Kana ato ng pamalandungan sa pagpili natong mga iliktahonon. Kana bang ato bang i-elect ba butaranan? Oh, sa pagpili nato sa atong butaranan, puhon kay hapit na ra ba? Ato ginang tan-aon nga ang atong gipili kamaong mohigugma sa tanan nga mga Filipinos. Kana bang inigdaog niya, wala na'y kolor-kolor, wala na'y partido-partido. Kay panahon raman tos eleksyon, nya kinsay gibutaran, kinsay gituboy, ikaw nga gipalingkod diha, ang tanang tao imo na nang atimanon. Plus nako, pari ko, daghan man gyud dinhi ang wa kauyon sad nako. Klaro anang inyong mga naw. Daghan oy. Kay og nakauyon pag yun mo nako, namalit gid unta mo raffle ticket kamo ang tanan. Og nakauyon gyud ba kanang bisan sa ato mga online parishioners, naidaghan nga mo view nako. Ana kaning akong YouTube, kanang gipang reel man ko diha, gipang TikTok ang akong mga humili. Daghan man ang mo view diha, pero dili tanan nakauyon. Nya sa mga nakauyon kunuhay kanang mo like ana, di sad tanan diha mutuman sa akong gisulti. Naipipila ra gyud tan-aw nako wa gani kaabot 10% sa tanang nag-view kay ang ako gurong subscribers ato pa makadawat kina sila sa atong daily nga messages or kaning atong gi-upload na misa, homily. Pero sige man tag-ingon pamalit mo og raffle ticket. So sa upat lang ka semana musubra na unta sa 1 million ka kuan raffle tickets ang mahalin sa upat lang ka semana. Pero karon mga upat na ta ka semana 8,368 pa atong halin. Dako-dako na ni siya pero layo kayo 291 oy. Nga naman tungod kay naay daghan nga di gyud tinuod nga nahigugma. Lingi ay mong tupad ina tinuod kang nahigugmang padersiano. Ingna ko na, ingna. Tinuod yun ka. Nahigugma padersiano. Ana, nya unsa may buhaton? Kung tinuod mong nahigugma ni padersiano, palit yung raffle ticket. Ayaw kayo lisod-lisuras padersiano, balik-balik o kuwanan. Sige, yaw-yaw. Pero di sa ko mapulan og yaw-yaw. Nga naman, kamong tanan, ako naman mong gihigugma. Maging sino ka man, mamahalin kita. Kanindot unta ko ng ato mga politicians, ingon ana, di man gitingali perfect, pero at least ba, ang ilang panglantaw, panatan, iglingkod sa presidente, ang iyan ang hunahuna, tanang Filipinos akong alagaran, dili lang ang akong mga kaliwat, dili lang ang akong mga barkada, dili lang ang akong mga partido. Iniglingkod sa mga congressmen, ang tanan yung Filipinos mo'y akong alagaran, dili lang ang akong distrito, dili lang ang akong mga supporters, mausad ang mga senador, mausad ang mga gobernador, mausad ang mga mayor, hangtod sa kapitan, ang tanan nga naas akong barangay akong alagaran. Ang kapitan, dili kay pilion lang niya, putlan pagyus kurinti katong tuang. Wa mo butar, putlan pas tubig usahay mayor, kadtong wa mo butar. Ang kadto ditong nainibutar niya, himuan niya karsada, ipakongkrito pa. Ang katong wa, siging request, nangagisi na lang papel, wa gyud aksyon ni. Kay total, wa man sa ko'y supporters diha. Kada eleksyon, pildi man ko diha. Ilam nang subay-subayon, hain sila ni Daog. Nya katong napildi sila, wa mo dihay development. Bahala na mo diha. Uy, mga animal mo. Kay kana mga animal, magpili ra na
Tanawa na mga iro, di ba? Og barkada sila o magkuyog, og nailaing iro paghuton. Mausan ng mga manok, barkada sila magkuyog, nailaing manok labkan, di ba? Lingay mo tupad, ing na animal ka? Ing na ba? Na animal? Or we are human beings. We know how to love. Pero atong isaka ang atong way of loving. Let us love each other the way Jesus loves us. Muna yung siya, paghigugma ay kamo, sama sa akong paghigugma kaninyo. Ngaway pili. Di ta magpili. Muna si Santiago, ningon siya, di nato lisod-lisoron, hasulon, ang mga nituos Ginoo. Last na lang lingi sa imong tupad. Ning na dili na tika lisod-lisoron. Ing na ba? Ing na dili na gyud tika lisod-lisoron. Kaning ato mga project din og inyo lang yung tagaag suporta, mopalit na mo tanan og slot, kamong tanan nga territorial o online parishioners. Usa lang ka slot inyong paliton. Kutob karong July 25. Nya mas maayo kada semana palit lang mo usa ka slot hangtod July 25. Nindot kay mahitabo. Nga naman unsa may ato mga projects din Atong bell tower. Atong bell tower. Ato na naron gibuhat murag naa na naron sa mga 80%. Nya ang atong adoration chapel. Murag naa na naron sa mga 50% siguro. Ang ato sad nga CR, naana na sa mga 20% karon. Or hain na nanda, ginana tingali. Nya ang wapa na to masugdi, kanang atong buta pumero, ato na nang gubuon kay hazard na kaayo, nya atong himuon na dihang alley or walk of apostles. 0% pa na. Nya ang atong sunod nga projecton, kining atong mga lingkuranan, ato ning ilisan, 0% pasad ni. Nya, og napagitay mahimo, maghimo ta diha kan atong mga plaza, himuon ta na dihang parking area, nya karing pikas, atong himuon nga mortuary. Mao sa na siya mahitabo, 0% pa na. Nya, human ana, maghimo tag dako nga activity center diri sa Loyo. Apostolic sana activity center. Wa na mapakita. Ana di. Kana 0% pasad na. Nya magtukod pagitag bag-ong kumbinto. Kanang tanan dali ra kay ni mahitabo basta mo palit mo raffle ticket kausas usa ka semana hangtod karong July 25. Promise? O never? Sige, manindog ta katong mo promise.